Mga kapuso, karong buntaga, malipayon kita, sanglit giubanan kita sa duha ka Marian devotees dinhi sa Lagindingan, Misamis Oriental. Kinsa taod-taod nang mihalad sa ilang debosyon ngadto kang Our Lady of the Immaculate Conception. Ato makauban si Sir Giovanni ug Ma'am Chinette. Mayong buntag and welcome dinhi sa ato Mediame Regional TV. Kamusta mo karong buntaga? Mayong buntag usab sir og maayo kaayo ang among pagdawat kaninyo dinhi og malipayon kami nga niya kamo dinhi sa among nahimutangan karon. Malipayong buntag sir, maayong pag-abot dinhi sa mo Immaculate Conception sa Bulawan. Glad to hear nga anaa mo sa maayong kahimtang no karong buntaga. Pero unang-una Sir Giovanni ug Ma'am Chinette, among sayro no kung ngano kamo nahimong usa ka Marian devotee, unsa ba ang backstory niini? Sa akong kabahin nahimo kitang sumusunod ni Maria pinagiusab sa atong mga siguro impluwensya sa atong mga amigo tungod kay nahimo man kitang youth leader sa atong panahon dito sa akong yuta nga natawhan sa Bohol. So diha nagsugod, nag-umol ang akong pagka Marian devotee. Sa akong bahin, nagikan kini nga pagka-devotee sa ako ang mga ninuno. Akong lola si Dingpa, unang-una. Akong auntie Edith, akong auntie Nening, akong Uncle Arthur, ang tag-iya ning Mama Mary. Sila ang nagtudlo sa ako ang muhawid og rosaryuhan ug mosalig sa pag-ampo sa patabang kang Mama Mary. So far ba sa inyuhang experience isip usa ka deboto no sa imo sir, aduna bay kausaban unsa bay mga changes no nakita nimo sa imong kinabuhi nga maingon nimo nga ma-credit nimo ngadto sa imong pagkadeboto kang Mama Mary? Daghan, no? Dili siguro na to may isa-isa apan daghan. Let me quote mga gamay lang nga mga example. Gamay pa ko mga during my elementary years gasugod na sad ta. Gasugod na sad kita sa pagdebosyon ngadto kang Mama Mary. Naana kita sa kalihukan sa Santos nga Rosario apan pinakadako siguro nako nga matawag nato nga i-credit nato kang Mama Mary siguro ang pag-ampo sa pamilya, no? Okay. Wala man kita nagagikan sa usa ka pamilya nga relihiyoso. Wala kita magagikan sa usa ka pamilya nga duol kang Maria apan pinaagi sa akong pagpaningkamot diya sa pagpaduol ni Maria, nadala ko man usab ang akong mga pamilya. That's the big credit nako kang Mama Mary. So unsay nakita nimo sir na murag good things na nahitabo sa inyong kinabuhi apil na pud sa imong pamilya? Lugar dili man perpekto ang akong pamilya apan kung maghisgot kita diha sa pagkaduol sa Ginoo, pagkaduol diha ni Mama Mary, kita sad nako nga labi na sa akong pamilya kay do na man tay kaugalingong pamilya, kita sad nako nga ang akong asawa, so nga matawag nato nga unchurched sa una, karon pa hinay-hinay nato nga nadala diha sa sabakan sa Ginoo, labi na sa sabakan sa simbahan. Sige. How about ka Ma'am Chinky? Sa ko ang bahin, si Mama Mary man ang akong kinabuhi karon. Ang pagsilbi o pag-alagad kaniya, naitudlo na ako sa ko ang pamilya, labi na sa ko ang anak kang Abigail o sa among mga ginikanan dinhi sa palibot. Kana nga bahin, dako kaayo ang pagtabang sa ko ani Mama Mary, labi na to set as a good example sa mga katawhan dinhi o sa pagtubag sa mga pangutana sa mga tao dinhi nga unsa gyud si Maria dinhi aning lugar. So kana siya naghatag sa akwa og kalinaw ug pagtabang. So far siyempre ang kinabuhi full of challenges no. Sa to ang kinabuhi adlaw-adlaw there are challenges along the way. Bisan pag nata sa simbahan nagi mga pagsulay sa kinabuhi. So sa imong kasinatian sir, aduna ba mga challenges nga maingon nimo nga nakatabang gyud si Immaculate Conception sa imuhang pag-conquer aning nga mga challenges sa kinabuhi? Sige kayon ko na sa unahan sir, daghan, no? Daghan kaayo nga mga instances nga matawag nato nga pinaagi sa intercession panabang ni Maria, nakatabang usab sa atong mga problema. Ang Salve Regina kana siya nga prayer to Mama Mary usa ka pagdayeg ngadto kang Maria, gamiton ko na kung nakoy mga problema o baka matubang ako sa mga tao nga lisod nako duolon apan kung akong sampiton ang pagdayeg ngadto kang Maria pinagi sa Salve Regina, matan-aw nako nga wala koy problema nga dili nako malampasan pinagi usab sa pagpanabang ni Mama Mary. So kana nga prayer tinudlo sa akong lola, siguro credit ni sa akong lola nga mo niyang gitudlo sa ako ingon sa dong kung nakay mga problema gusto ka mga yugtabang ni Santa Maria kani nga prayer.
pagdaig ni Santa Maria. Sige. Kay Ma'am Chinky. Dili sayod ang mahimong single parent, sir. Mo nay isa nga akong gikuptan ang pagsalig kang Mama Mary, ang mga pag-ampo nga iyang gihatag kanato sa pagpatabang para mahapsay ang tanan sa kinabuhi. Dali ra kaayo ang problema, sir. Hilabi na ug naa si Mama Mary sa imo ang kiliran. Dili ta niya pasagdan. Sir, karong Semana Santa, unsa bay pag-ampo nimo ngadto kang Maria? Kalinaw sa kalibutan, dili lamang sa kalibutan, sa pamilya ug labaw sa tanan, no. Akong pag-ampo nga dunay linaw o malampuson nga eleksyon, no? Usa kana kay gawas sa atong dili man mo separate ang atong pagka deboto ni Maria diha sa atong koneksyon diha sa komunidad. So mo na nga atong pag-ampo nga pinaagi sa pangaman ni Mama Mary, makabaton kita og mga lideres nga kana bang dunay pagbati sa katawhan, dunay pagbati sa kalisod, no? Labaw sa tanan sa kalisod sa kinabuhi nga tagamtaman sa mga Pilipino karong panahon na sa. Ma'am Chinet, unsay imong pangamuyo imong pag-ampo karong umaabot nga Semana Santa? Pasalamat una-una og nakamisa na kami karon tuiga after how many years tungod sa pandemic. Og tuluyan na unta mahanaw kining pandemya nga gi-spread dinhi sa kalibutan, ug pag-ampo sab para sa tanang katawhan nga unta makasurvive gikan sa pandemic ug sa kalisod nining kinabuhi. Maora ka na, sir. Daghang salamat Sir Giovanni ug Ma'am Chinet sa oras nga inyong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Panginaot nako sa atong mga kapuso nga daghan unta mo og nakatunan sa mga gipaambit natong storya karong buntaga. Kini ang At Home with GMA Regional TV.